Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon nato ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguol ug kabudlay. Ug ihatag ang mga mainitong panimaya dinhi lang sa Panimaya sa Kabuntagon. Diyos na nagtupong naghandong kasing-kasing mo siya pasudlon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmatayan. Isiyo sa kabuntagon, unang timbaya kanimo sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmatapit. Lisiw sa kabuntagon, unang timbaya kanimo igsuon. Puno sa Diyos atong paminawon, uban sa amin nga langit sa labas na inspirasyon, initak na sa kabuntagon. Ikaw ginalapit niya karon, ikaw yan ang kaugalingon. Ang pugi mong padayonon, sa kalisulog kalipay ang Diyos kanunay kanimo nga magaling. Sa Diyos ang himaya, panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmatapit. Lisiw sa kabuntagon, unang timbaya kanimo igsuon. Langit puloy anad sa Diyos Amahan, sa balaing langit nun, makilit anay kita tanan. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Good morning, everyone. Happy Sabbath sa tanan. Happy Sabbath. So, Okay. nalipay gid kayo ko nga every Sabbath magkita na punta. Yes. Yes. Of course, atong mga Ako televiewers. nalipay ko kay naanagay kuryente finally. Yes, finally nanay kuryente. Pasalamat yung tanong nga naay kuryente karon nga kabuntagon. As in, Yes. kinabalaka ba gid ko nga, I heard nga tag 7 hours daw ang Diri sa Cagayan. One Yes. time daw nga niya patag 12. Well, a reminder for us to conserve energy. Yes, of course. Atong daginuto ng atong kuryente. o Pero ato ang mag-run out. tubig Oh, kay pero mao man mag-run out. source sa ato ang Correct. kuryente mauna tungod kay mura ga El Nino manggod karon so ga evaporate gagamay ang atong wala kayo gaulan mo ng atong source sa ato ang electricity hinay Pero jud. kung mag-run out daw, ganahan kay siya uwi. Nakaw Kay mo na. taas-taas yung katulog. Kailangan po kada kay para dili makita ang lamok. Sakto gina. Okay. Okay. It's for us to connect no to plant more trees o unsa pa yung True. mga kanang environmental concerns nga atong paghimuon para pod mas matabangan na itong atong natural resources. Sakto din siya. Trees give shades. Tapos kung walay kuryente, igang kayo. So kung kahoy, at least makapasilong man lang. Pasilong, pasilong. Yes, and because nag-help ta diri, nag-promote ta para ma-conserve ang atong energy,
Usapot sa among gina-advocate diri ang inyong mga greetings. So, i-text na ang inyong mga greetings sa 0920-273-3370 or to our Globe number 0916-557-4777. Okay, so Alright. akong ipanimbaya, makita day taron sa Leyte, Bohol, Surigao Sur ug Surigao del Norte, makita ta. Happy Sabat kaninyong tanan Ako diha. po nung gustong panimbayaon ang mga taga-Dampil, okay? Ang Ambassador Association na sila fellowship niya sa Dampil. Please, happy Sabbath, enjoy your day, and God bless you. Okay, og pasalamatan po din namo ang 18 family Yes, sa pag-host atong miagi nga weekend. Og ang Thank Homo you family kayo. dito sa Dampil. Exactly. Salamat kayo na nabusog kayo dito si Lito og si Awing among chip og si Baliton. Dili na sila mubangon, magsige na sila katulog kay nabusog sa pagkaon. Anyway, tungod kay summer pa man gihapon, daghan ka nato ang gusto mo ato mga paradise-like places. Kay makahatag giniyog kalingaw ug inspirasyon. Usa ka climbing activity ang gipahigayon sa General Santos City. Ang atong Hope Channel team dito nag-adto sa Sanchez Peak. Tan-aw nato ang ilang gipahigayon nga community services ingon man sa pagpalig-on sa ilang tagsa-tagsa ka mga banding sa ilang mga friends. Watch this. Few Falafels, maayong buntag, panimbaya Jensen, baklay sa kinaiyahan, tabang sa katawhan. Alang sa pagpalambo sa bulaton ug pagsabwag sa maayong balita, Ang Hope Channel volunteers sa Southern Mindanao nagkahiusa. Alang sa pagpaabot og tabang ngadto sa mga katawhan sa mga sigpit nga lugar dinhi sa Southern Mindanao. ang matag miyembro sa Hope Volunteers nag-inambagay aron magmanilampuson kini nga programa. Usa sa pinakadabagsik nga turismo o tourist spot or tourist destination sa General Santos City, Southern Mindanao Mission, Sanchez Peak. So God is powerful, bighapon kayo. Dako ang kalipay nga naka-attend aning activity. Pinaagi sa community service, dali ang pagsabwag sa ministeryo. Baklay sa kinayahan, tabang sa katawan. Hope Channel Southern Mindanao.
Congratulations, Hope Channel General Santos City. Kauban sa ila ang leader dito sa General Santos, Sir Noelen Sanes. Congratulations sa inyong tanan. And Joe Carlo Lagra. No, Thank actually, you so ganahan much. gid kayo ko nga magapil-apilugin ana sa unang panahon. Karon day. Karon day Medyo lang. healthy pa ang mga tuhod o ang mga So karon dili na healthy kabukugan. ang tuhod. Pero kung si Awing ni apil sa ila, dito ka kaya ba? Kuya Pan, ito tunga agad. Nakabalos. Di Kung kita si kaya. Lovely, kaya na ni Lovely, bisan pag mag-heal siya o kinang pila ka. Aha. kuwan. Pero Maybe nindot, five. nindot kayo ang ila ang purpose no of climbing. Dili Yeah, that's lang really the main Oo. point nga dili lang nga mura bitaw dili dala lang sa ka appreciation exercise sa nature yes, and exercise. is makahatag pud sila sa ilang That's Observe the na, best kuno kanina mga kauban. taga General Santos City. Last time na sila Veggie Capable, karon na sila hi, wow. Ingon Dasig anak ka, kayo. dasig ang Dasig, atong yes, mga dasig kabatanunan. kayo. so kano sa daw ta mag-start okay nana Well, a challenge for us. basi sa muswan pikro tani Mato pa ni Lovely. Pag Mura na ito magkasal sa CR. atong floor manager. No, no. Human ko na daw. Naa karoy gisabutan nga mga pagahimuon no with the leadership of Pastor Pitogo. So I hope nga ma-realize na siya sooner. og kita pod mismo makaserbisyo pod sa ato ang mga kaigsuunan And dito I sa- hope nga Yes. natay panimbaya special nga mura ba siya community outreach edition abira no? sa Mount Apo atong Mga- panimbaya sa Okay, si Lovely Kabuntagon yung live. si Lovely yung si Teacher matong patuon nito. Well. Kita diri mabilin wing. Pwede kaya Pwede na, kayo. pwede. That Kaya was kanila really a wonderful service gyud para Indeed. sa ato ang mga kaigsuunan dito sa gawa sa atong kabukiran. Now speaking of services, adunay usa ka organisasyon nga naghatag og libreng serbisyo mediko alang sa mga kabarangayan. Muadto ta dito dapit sa Dampi Lagunglong, Misamis Oriental. Ang naghimo og medical mission ang Adventist Community Services uban sa Adventist Health Professional. Tan-aw nato kung unsa ilang kalihukan dito. Dampi, Lagunglong, Misamis Oriental ang lugar kundi gipahigayon ang medical mission nga gidumala sa Seventh Day Adventist Central Church Cagayan de Oro City, Adventist Community Services ug inubanan sa Adventist Health Professionals tungod ug alang sa ato mga kaigsunan nga nanginahanglag konsultasyon ug atensyong medikal. Gahimo kita consultation sa mga kabataan o sa mga tiguang usab. Unya nagahatag kita og mga antipara niadtong di nakaikabasa o nagahimo ta og pag-ibot og ngipon sa mga katawhan nga kinahanglan og ibton ang ilang mga ngipon. Og napay tuli nga ginahimo nato para sa mga kabataan. Pila man ka beneficiaries ang atong pwede or ang inyong target? More or less 250. 100 250 or 240. Kay 150 ka consultations, 40 ka eyeglasses, then 50 ang circumcision, 50 ang tooth extraction. Kini sila dili man ni tanan mga atong mga kaigsunan mga Adventista kundi daghan kaayo ning mga taga diri sa barangay sa Dampil. O nalipay mi nga daghan kayang iduol sa ato aron sa pagpangayo og serbisyo. Unsa man atong may istorya aning atong gipahigayon nga medical mission. Maguna ta sa Munay. ang akong ikasulti kaninyo, mapasalamaton kami nga ani akamo dinhi nga nakatabang sa mga kabataan sa pagtuli o daghan yung mga tambal nga gipanghatag. Salamat ako sa Ginoo nga nakaabot niya mo din hinindapita nga aron sa pagkuan sa mga pobre bitaw ang kanamo nga waay mo kahimog yun. Kuan nakatabang sa ni sa akong kuan kaugalingon nga dako ang akong kuan sa mata nga nagaklaro na. Salamat kaayo nga nay libreng toilet diri sa among Dampil barangay. Tungod kay daghang mga tao ang andam mo tabang busa daghan pud ang mga taong natabangan dinhi sa atong gipahigayong medical mission. Mao kana ang positibo o klarong resulta nga gihatag sa atong mga kaigsuonang Adventista sa Adventist Community Services nga gituyugan sa Adventist Health Professionals. Ug tungod ana,
Daghan ang mga taong nasolusyonan ang problema sa ilang sakit sa panglawas. Daghan ang nahatagad konsultasyon. Daghan ang naglisod og basa o karon nahatagan tipara. Daghan ang mga batang natuli ug daghang mga tao ang nalipay tungod aning mission. Kini si Daryl Lictin kaninyo, nagapanimbaya. Jesus came to earth to serve and not to be served. Now we are so much blessed nga man nakita nato atong mga kaigsuunan nga miadto dito sa Lagunglong dili lamang aron sa pag makikaon siguro sa ilang mga lamian nga mga Bisaya nga manok or mamutong baka. But adunay gid sila nga at least nakahatag sila nga free check-up and nakahatag po sila mga medications and libre nga mga tuli paibot o lipay kay ko dito kay naay bata nga bago siya circumcise. Ano siya? Wala man ay sakit. Kaya wala pa man expire ang anesthesia. O niya, pag may silakan to. Daghan kayo mga tigulang dito nga kanang bitawng murag ingon sila nga pasalamat gyud sila kay naa sila libre nga mga eyeglasses. So atong pasalamatan ang membro sa SS o sa Adventist Health Professional nga nag-participate dito. Daghan kay sila, gipaningot sila pero pagkahuman na may native nga manok. Lami kayo. So okay ra kayo. And yes, we would like also to thank Humok family nga naa dito nag-host and especially to Mr. and Mrs. Shireen. I don't know how to pronounce or mauban nga apelyido. Basta kay si Girly o ang iyang husband who also conducted a Revelation seminar nitong Dapita. Na sila na-baptize nga 7 kabok. So yes, congratulations, Dampil I would also Church. like to commend SDA Church sa Dampil kay organized kayo, nakatabang gid sila ang mga tao, wala bitaw gid sila nagkitang nagtindog-tindog, nalingkod gid sila and then nabahin gid ang saktong lugar na ay sa pangtuli, pangibot o pang siguro time pud sa imuha nga sa imuha pong place sa Lagunglong. Dito magahimo po kag imuhang mission. Kay kami ready pud kaayo mi mo support kay kabalo mi nga mo kay katong pag-adton sa Hope Channel dito ikaw man gyud ang host sa ila. Invite na ko ang Veggie Capable dito. Kaya sa Dampil, dito man ni si Daryl nag-high school. So daga kaila si Daryl dito, mura siya kagawa dito pag-abot na mo. Okay, speaking of kaila, ato sang i-greet ang ato mga texters and viewers diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Let's start off with Daryl. Alright, may buntag kung gusto ko manibaya kay Joy Pagunsaga nga lami kaayo mo luto. Ug sudan kauban ni Mikay and Carlo, manibaya usab kay Nida ug Daday Sanes, Sister Eunice and Elder Danny Panal. Kauban sa iyang mga apo Seidel and Sanbim. Ug panibaya ilabi na sa kay Tironor Lapad, Eddie Lapad, kauban sa ilang mga anak Semsem, Waway, Kiboy. Greetings coming from Leia. Good AM and happy Sabbath to Hope Channel staff. Please greet my beloved wife Nazel Ramonal and my kids Kira, Joanna and Josiah Gio from Dada Buboy. And good morning and happy Sabbath. Greet lang ko sa ako family, Kayanong family, Imata family, si Amatura family, and Bade family. Greet pud ko sa tanang members sa Villanueva Church and sa Advent Blazer Association from Priscilla, Kayanong. Panimbaya kang Regine Apa and SPUC Youth. Happy Sabbath Day sa inyong tanan. Panimbaya sa mga kaigsuunan sa Hasaan, Misamis Oriental. Nag-watch me sa inyong programa karon. Thank you so much for watching. Panimbaya pod kay Virgin og Jom, kang Dave Balista og Merlin, og salamat sa Hope Channel sa inyong crew. Daghan ming nakatunan. Thank you so much. Akong panibaya, happy Sabbath sa tanan diha sa kang Auntie Alice Himino nga naa sa kauswagan karon. Happy Sabbath og sa atong mga kauban diri sa studio nga mga gwapo ug mga gwapa. Happy Sabbath kaninyong tanan. Well, what do we expect this morning? Of course, dili gid mawala ang harana nga paborito gid natong tanan. Of course. Ang mauni ang grupo na diri kauban nato karon ginatawag ni silag Spirit Fruit from Cagayan de Oro Central Church. Okay, og pagpaugnat sa kusog pod ang atong paghisgutan sa atong church bulletin. Well, pagpaugnat sa kusog pero naa siya integration sa pagpalig-on sa bonding nato sa mga kaigsuunan as brothers and sisters in Christ. Og makauban nato ang atong dasig nga retired pastor, Pastor Wendell Serrano, naa siya makauban nato karon. Dayon dili ato kalimtan aduna tay hatagag kasulbaran or solusyon sa atong Dear Panibaya. More of this diri lang sa Panibaya sa Kabuntagon.
Now, kauban sa ilahang mga instruments, mao kato ang spirit fruit. And Dar, ganahan makaato ang ilahang giplay? Of course, isa may dili ganahan na ato. Hanutoy kayo, katulgon gani kong balik. Kaya actually, ganina si Darren, maingon yun siya nako nga, love, intimidating kaayo sila kadagan kay silang talent. Yeah, actually, I told you nga, talent overflow karong buntag. Please grab your mics. Di ba murag kabalo man kas og kubing? Bisa guitar love, di ko kabalo pakpak right now. The spirit fruit ubanan sa ilang mga ginikan, very supportive parents. Yes, thank you so much for coming here. And so, Almuete family and of kauban course nato Pagapong karon family. ang si Christy Almuete, Yes, and Stephanie Jomok, and Jacob Pagapong. Jacob Pagapong. Welcome sa Thank you Panibaya for sa coming. Kabutagon. Thank you so much for coming. I'm sure sa inyong edad, di pa mo ganahan mamatag sa'yo, but you did, right? Di mata dyan Of magsayo. course, just for the service of our All right, brothers and sisters. let's begin by getting to know each one of them. Let's start with Christy. Christy, estudyante ba ka? I'm a student from Mindanao University of Science Technology. Okay, MUST. Okay, ang imong gikuha is? Information Technology. How young are you? 19 years old. 19 years old. 19 years Wow, old, so Christy, young. actually. Let's have Dili Stephanie. obvious, Dar. I'm a medtech student in Mindanao Sanitarium and Hospital College. Oh, really? Yes. I just transferred there, so that is why nga medyo na-shock ko gamay nga silingan na Si diay. Jaco nag-play og violin ng ganina lang. Bago pa ko na-graduate sa Regional Science High School o incoming first year ko sa Central Mindanao University. Oh, so Sa CMU. CMU. Wow. Ay, schoolmate mo sa college, schoolmate po ta sa high Alumnus. school. Because I was also from Regional Science Ikaw High Regional School. Science? Yes. Aha. Hindi ka tuwaan, Minute na rin kay Kugayo. Okay, and so mag first year college. So, unsa may plan po di mo nga kuhaon? Mag-take og biology. Biology. IBS Bio, College of Arts and Now, Sciences. lain-lain silang field na atay IT, medtech, and Yes, nag-input og they have bio different- now. but they're being connected with one Ministry, of course, music. And that is Now, music ministry. unsa man ang inyong mga experiences nganong naka-decide mo nga aside Yes. sa inyong gustong mga fields nganong ganahan man mo music na nganong inyo man gyud ning gihalad ning music sa ministry? This is to inspire the youth. This is to let them indulge in the music industry para po na maingganyo po sila na pwede po dito maka-praise sa Lord through music and through using instruments. Steph? Actually, I was inspired through them kay sila mga Del Mar yan. So, ako man ang nag-eskwela outside Del Mar. So, kanang inspire ko sila kay kabalo na sila violin daan. So, mo to like, na-inganyo rin ko mag-violin, mo appeal na yun sa ensemble Feeling sa ako Del dark Mar. kinahanglan nga mag-friends pud mi para ma-inspire Ako po lang ko ako nga na. makabalog Actually, violin. na-inspire na ako. Doon kay Mike sila play violin, magtuon ko guitar. Lagi kayong akong nakuan marakas ra gyud og kuan. Say marakas? Liar. Marakas pa kana I'm a good. liar? Let's have Jacob. Natay sa kapanahon na naglantaw ko og TV. Nakita ko may na violinist og pianist. Ato ko na-inspire na through music, maka-inspire kag lain tao, maka-influence ka sa uban. Alright. Ikaw, Steph, how important is music? I mean, sa imong life, anong kinalam kita mo involved sa music? Oo, nganong di ba ingon siya ganina na-inspire Yes. siya. Ngano day unsa man day ning para inspire para How are you moved by music? para mo appeal og Pilipinas Got Talent or sa ba? Actually, for me, music speaks for itself. Ako, dili man kay ko kanang pala storya jud sa daghan tao. So, through music, like, I can talk to them through music and inspire them also. Yes, you can do that. Actually, ma-move gini mo sila, ang ilang spirit and soul. Yes. And Now, perhaps maybe you Dar, can change their lives. I-test na ko ni ilahang pagka-music minded. Aha. No. We're all Since teacher. this month is May, and syempre we are celebrating Mother's Day. Mother's Actually, Month. every day is really a Mother's Day. Yeah. Okay. But Pero the for focus is sa now, karon, sa May. season man daw sa mothers, naaba mo'y kanta nga inyong ihalad or something music Yeah, tribute inyong to ihalad parents. alang sa inyong mama. Ginikanan. So Tribute to unahan mothers. na to si Stephanie. You have mga 2 to 3 lines lang. Okay, so, para sa ko mama kay blessing siguro. Sige, kantahan daw na to. Way Sa lakay, imong way mama. lakay. Sige, 2 to 3 Way lakay, lines. way lakay. What if your blessings comes through raindrops? What if your healing comes through tears?
What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your name? Wow, what if your blessings come through raindrops? Ngayon, mama, nagaulan for me. I'm sure your mother is very proud of you. Actually, favorite song na niya, so... And really, your mother is really a great blessing. Anyway, bisag ang mama nga, hoy, ito pa, pag inom na imong kuan, manglabat ito, pang kuan. Pero, ang ato ang mama gyud ang isa gyud sa pinakadako ginato nga panalangin. Now, Of let's course. give the time to Christy. Christy? Kang mami, di kay siya really, pero permitted yun niya ginakanta sa balay o gina-play sa piano sa balay. Let's hear it, So, let's hear it. kang siya karang, to God be the glory. Where we karang, really dedication ka to God be the glory, great things He has done. Yeah. Oh. I think, siguro, okay, to God be the glory because she's very proud she has you. Oh, of course. So, Char daw. ihatag na po nato kang Yeah, Jayco. Jayco. Ang ganda na ako na song kay Love at Home kay because You want to dedicate sa iyong mom? yes. Sige. Alright. At, kantahan dito? Let's sing. Sige, sige. Let's hear it. Let's hear it for your mom. Natense siya kay para manggid-gid siyang mama. So, kinanan the best gid nga performance iyang matag. Of course. Sige, go. There is beauty all around when there's love at home. There is sweetness all around when there's love at home. There is Wow. sweetness. There is beauty, there is sweetness all When around. there is love at I mean, home. when there is Now, dar mom mo at na home. kinahanglan, mangita na bigid kag Lovely, possible na lovely. Sa mahimong... patulay na itong istoryahan. Okay, because love, okay? Love at home. Now, thank you so much sa inyong pag-aninaw. Thank you. Before mo manghawa, I'm dili sure ta mo that's like buhian. greetings, yes. Greetings, alang ba sa inyong Your mga mama o friends. mga Yeah. kaparintihan? I want to greet Mommy, Daddy, at Elisel, Charlene, and Kuya sa Dira. Yeah, good morning. I want to greet my brother and my dad. Nananaw sila sa balay karon, so happy Sabbath sa inyo. And course also they are. to my relatives in Dampil, sila ang Auntie Girly and sila Uncle Chris and ilang mga bata. Sa apelyido? Shiner. Shiner? Shiner. I see. Okay, then. Next. Okay. Ako like greets ang family na ako silang mami, daddy, ang kuya Van, Miko, Josh. Thank you for the support. Katoy niyong kakauban ngayon ha, basig na sila yung greetings po. Kamo na lang po forward. They have their family, right? They have their friends too. We still have time. I-greet Basi nila. na pa may gusto i-greet. I-greet din ako ang tanan member sa Central Church. Happy Sabbath sa inyo and Alright. sa Kung sa mga friends. i-expect lain sa kuan, Spirit Fruit, basig na pa mo laing updates or aduan. Yeah, basi na may mga appointments. concerts I'm sure, of course, in your or talent. inyong mission. Napa mo lang mga appointments na basi gusto gid mo adto po dito. Right. Wala pa. Wala pa for now. So, nanawagan ta sa ato ang mga... I'm sure, naghay kayo. Tagalain-lain nga church nga available atong Spirit Fruit. Dili pa na naka-hectic ang ilang schedule. So, dali pa nato sila makuha. Dila po nato pasubrahan na, student ba yapon sila. Yeah, okay. But of course, Sabat lang man. Anyway, kung naay mo kuha man to, naay mo hangyo nga mo bisita mo, kinsa man ang pwede kontakon? Si Ate Ada lang. Si? Ate Ada. Do you happen to have her number? Number para sa mo contact, ha? Defensive kayo ba? Dili na niya memorize. I-contact lang daw niya ang Hope Channel. Or manibaya sa kabuntagan. Yes, para kung kinsa may gusto nga magpabisita sa Spirit Fruit, especially very nice kay ilang music and very inspiring kung pwede lang mo appeal. Pero ang problema nga akong naibawaan is kubing ragyod o debakan. Now, Okay, Spirit Fruit, anyway. God bless your group, God bless your Yes. ministry, and God bless your studies Na as well. actually, Darmo, kanta pa ni si Stephanie Yeah, later later, I on. know. And daghan patagbo nga singers from Spirit Fruit nga And mo with render instruments. sila ang mga talent. So before that, while mag-prepare sila, we greet na ko, good morning and happy Sabbath, Hope Channel, and sa tanan viewers, especially sa Tabilia family, Sanchez family, Apaw family, and Colango family. Kina Kuya Bem, Kuya Dodong, Kuya JR, Tidovi, Tikay,
Thea and baby Janela. Ug sa akong papa, belated happy birthday, Dada Boy. And lastly, sa akong pinangga nga mama, happy Mother's Day, Mommy Ging. Hugs and kisses from Lalang, and God bless us all. Alright, now the Spirit Fruit Singers, or nag-prepare pa sila sa set, no? Oh, Now, for sige. the meantime, I'm gonna read some messages here. Panibaya sa Libangbang family o Muego family, kang Jambi, Sansan, Bimbo o Budong. Panibaya kay Feby Gomez Inisa of Tablon, Cagayan de Oro City. Panibaya kus mga master guide nga naas initaw, preparing for this coming camping under ni Pastor Lagun. Oh, so una raman ni. Late na niya na print, no? Anyway. And panimbaya ko nila Ate Joy Manas diya sa Makanhan ug sa iyang anak nga si Glyza ug sa iyang apo nga si Aiza. And then panimbaya kang Agaw Ruby nga nagapuyo dool Quiet Art Church. Uban si Auntie ug ako pinalanggang Darling Neneng, panimbaya gikan kang Pastor Dan Ferrer, Silver Creek Subdivision, Carmen, CDO. Now, are they ready? Not yet. So, good morning sa taga Makabalan, Kahanap, and Tare family. Of course, panimbaya po sa ako ang husband, si Christian, and sa ako ang mga friends diri sa Cagayan de Oro, sa ako mga office mates sa Xavier, and my office mates also in MSU IIT. Of course, Dar, na ba kayo mong panibaya sa mong mommy o daddy? Akong gustong panibayan si Mama. Happy Mother's Day, Ma. And then, happy Sabat po kay Papa. At tumudungan mo simba. And then, gusto po na ako panibayan si Louisbel Crisol. Happy Sabat, good morning. And then, Jimeno family. I'd like to think so. We are, yes. I'd like to think so, yes, we are. And then gusto na ako panibayon ang Jimeno family sa Lagunglong. I'm sure Pastor Matt, kakaroon sa Dampil. God bless you, be safe sa biyahe. Tanan, taga Dampil's Day Church. Happy Sabbath, enjoy your fellowship. I hope I could catch up with you niya, no? And then, magkinit-anit dito tanan sa social, no? Fitzgerald, siguro mato ka, share part. Dar, murag sa una, Dar, kay naapay permi kanimo panimbayaon nga, murag na magpasugo sa imo. Karon kay murag nanali kay imo kaugalingon. Wala, oy. Agoy. Tanan na to panimbayaon. I think ready na ang Spirit Fruit. Ready na ba? Are they ready? Alright. Of course. Okay. So once again, the Spirit Fruit. Sweet hour of prayer, sweet hour of prayer that calls me from a world
We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Gipasalamatan mo na ba ang imong mama sa iyang gugma alang kanimo? Ikaw nga isip ba na imo na bang gihatagan og importansya ang imong asawa tungod sa iyang sakripisyo nga gihatag sa imong pamilya? Diri sa panimaya sa kabuntagon, among gitagaan og espesyal nga pagtagad ang atong mga inahan. Diri sa atong segment, Dahil Nanay Ka. Working mother gini siya. Ang iyang pag-alaga, ang iyang pag-atiman, gikan sa gamay, hangtod karon wala ginamunong. Unsay mga need, unsay mga problema, unsay mga panginahanglan, iyang ginagihatag sa iyang mga anak. Tanan. You are my very willing first teacher. Ma, I could still remember those days, way back in elementary, how eager you are to guide me in studying. Ang iyahang mga pangandoy sa iyang kaugalingon. Kay ako nakita, daghan gid ni siya og pangandoy sa iyang kaugalingon kay nag-work man ni siya sa una. Unya, iyang giundangan sa first child pa lang namo, iyang ni-resign siya dayon. No, without tingali thinking kung unsay mahitabo in the future until niabot og 8 kids, wala siya work. Wala gud siya work and ako lang mag-usa para lang gid na ma-fulfill niya ang pagkainahan niya, no? Akong mahinumduman nga akong i-feel nga akong mga anak pinangga ko nila. Unya nakadungog ko. Unsay akong isulti madunggan nila o they will listen to me. Muna akong ganahan kay di bigid sa yon nga kung imong anak di matukoy nimo. O kini na-extend ni sa mga in-laws. O sa mga in-laws, every day I have to connect them. Kumusta sila? Nga is to have a children. Because at first, during our marriage life, mga 7 months after sa amuhang wedding, kanang wala bitaw ko na buros. So naka-feel ko og frustration gamay kay nakita na ako nga hilig siya og bata. Super kalaming bata na naanay inferiority ba nga kanang di ba siguro ko ani ka anak. So sa diha nga nakuha na confirm na nga naburos nako na mo gidtoy grabe gid akong pasalamat sa Ginoo ato ba nga mo nang ang among ang eldest na mo ginganlan gid naman siya og Jan kay di pa man mi kwarta ato pang ultrasound so na walay budget so kanang mababae man or malalaki Jan kan kibali akong gikuha na siya sa kang John the Baptist bitaw nga pinangayo gid siya sa Ginoo. I mean gift from God gid siya. So muna para sa ako ang pinaka-rewarding gid is to have a child, to have a children.
Hi, Ma. I just want you to know that you are one of the best gifts that our Heavenly Father gave me. No words can ever describe how lucky and thankful I am for all the goodness that you've brought to my life. I may not get vocal with my feelings, but I am aware of all your sacrifices just to raise me well. You bore all the pain when you are still carrying me in your precious womb for 9 months until the day that you gave birth to me. Thank you so much for always waking up so early just to help me review with my lessons before. I could feel that time kung unsa pud ka kakulba, kung na ako'y exams na i-take before. And whenever I think na dili na nako kaya, you always try to push me up to pursue with all of my plans. There was also that time when I almost tried to give up being one of the SK members in our barangay because feel na ko gaka-affect na akong studies and scholarship. But then again, you told me not to because trials lang na siya and everything has a reason behind anang akong gaka-feel. Ma, thank you for the wisdom you've shared to me and for guiding me always. Ma, on this day, I want you to know that I really, really do love you to the moon and back. We may sometimes have misunderstanding, but those won't change how much I love you. Thank you for being our chef, my best friend, my #1 supporter, and my counselor. You are the most amazing woman in the whole universe. Happy Mother's Day! Yes, you are still here in Panimbaya sa Kabuntagon. Sa tanang mga mama, Happy Mother's Day. And atong kauban karon sa atong set para sa atong church bulletin, si Brother Daven Gamoza. Good morning. Use atong mic, Pastor. Okay. O si Siripino E. Aiko, ang Regional Commissioner sa SBP, MBPRE. So, good morning, sir. Good morning, sir. Okay, og niapod kauban nato karon wing gikan pagyud sa Bukidnon from Central Bukidnon Federation. He is the commissioner adto nga federation. Usa pud siya ka elder sa Sunnydale Adventist Church og program director sa Radyo Ukay, si Sir Pacifico Estre. Good morning. Good morning. Sa Pacifico Story Jr. Good morning, Charm. Good morning, Wing. Okay, good morning. Nindot kayo na tong segment karon wing kay pampaugnat sa kusog. Importante kay ni kay kung walay pagpaugnat sa kusog, ang atong mga ugat diha dili na mainat. Inato ginapinagi. How do we relate physical health sa atong spirituality? Sir Devon. Kinanglanon ginato, Ma'am Charm, ang physical health, no, sa ato spirituality kay kun dili maayo atong lawas, apektado gyud ato pag adto simbahan, correct, pag worship nato. So muna kinanglan ato nga physical ato ini develop. Sir Aiko, unsa man ning SBP? Unsa may meaning aning SBP? Ang SBP, ang meaning sa SBP is Samahang Basketball ng Pilipinas. So basketball siya. Okay, more on basketball gini siya. So, how often do we do, Sir, how do we call you, Sir June. Sir June, okay, Just sorry. June. How often do we do sports sa atong churches? Well, sa atong churches, sa Central Bukidnon Federation, na ami basketball tournament, kaparti na kana sa atong federation rally once a year. And then naami every 3 months sa atong association. Kaya nga ito ang Central Bukidnon Federation, doon ay punom ka mga associations. So every 3 months doon namin sports activities sa association. Okay, katong giingon ni Sir kaganihawi nga SBP, Samahan ng Basketball sa Pilipinas. Unsay gikatabang ani nga organization sa atong mga sports enthusiasts? Ang gikatabang sa SBP, ang SBP mao gini ang National Federation sa Basketball, recognized by the International Basketball Federation, and which is the FIBA. Okay, connected ka ani nga agency or ani nga organization, sir? Yeah, under the MBRA, Mindanao Basketball Region A, which is under Region 10. So kung Pastor Davin nag-imo magita aning mga seminar, so importante jud kay ni nga dunay mga referee nga matrin. Wing, tingnan, importante kayo tungod kay kun imo tanawon ang atong basketball sa atong church, no, kung naging sa part naging sa atong activity ang association na to basketball, a portion na more than a half time spend na to dia federation na to, congress na to or coming congress,
alas 2 hangtod alas 5:30 gitagaan time. Sports, specifically basketball. So tanaw nimo, grabe siya, no? Dako siya nga time gina-spend So, nato diha. importante jud kayo nga naay mo repiri nato kay usahay ana ang mga siko, mga tawag ana pareha ni Peter medyo kusugay ni sa for basketball. the general viewer, no, para sa wala nakabalo, ang Seventh-day Adventist Church, kung naa sila yung mga gathering, kung naa tayo mga gathering, part yun sa every activity, ang devotional, o ang sports. Oh. Okay. So unag yung devotional dayon sports Dayon. Then, part po ani sa sports, ang una nato i-develop is ang bonding sa matag usa. Mas strengthen nato ang atong bonding sa atong mga kaigsuunan o ma-develop pad nato ang atong heart, no, nga mahimong sports sa tanang mga butang. So Charm, importante jud gani nga labi na ng basketball na agi mag-referring insakto kay isa manggod nga kung way mo referring tarong magubot ang dula bisag asa ka. By the way, how crucial ba ang basketball nga it needs to have an accreditation pa, Sir Aiko? Kailangan talaga yung accreditation. Kay ang punto man gud diha is kining mga referee mo na ni siya ang maging facilitator of the right rules. So kailangan natin right implementation. Kaya kung siya atong itawag o siya matutunan sa mga bata, mo po na yung madala nila. Kung mali ang tawagan, so mali po nilang development. Ang approach nila towards sa game nga basketball. So munang magkagulo during the game. Kumbaga ang referee, ang number one key para ma-avoid nato ang any misunderstanding sa mga sports ng atong gihimo. Sa basketball. Importante gina. So Sir John, kinahanglan gyud din nato ang pag-accredit og mga licensed referees sulod sa atong church. Yes, dili lang sa ingon na Charm, no? Ang SBP doon na sa gitaw na to developmental program. Dili lang mga referees ang atong gina-train. Apil pa ang mga coaches, pati ang mga players nga gusto nato nga moangat ang standard sa dulang basketball. Okay. Ang Proverbs 22 verse 6 nagsulti, train up a child in the way he should go, that when he is old, he will not depart from it. Ang SBP, doon ay program nga musugod yun ta sa training from the grassroots level. Gikan sa mga bata, gani doon ay proposed program ang atong SBP karon para sa ato ang union down to the conference, down to the local churches. So if I am a basketball enthusiast, how can I be trained? O kano sa amang ko dapat mo adto for a training? What do I need to prepare? Okay, si Pastor Davin doon ay Okay, sige Pastor, go. Salamat kayo Ma'am Charm. Actually, natay ginahimo nga kaming national accreditation sa Mountain View College. National accreditation. Okay. Would like to emphasize that. Open na siya tanan, open. Para sa ato, no. Sa sulod lang or open? Yeah, open na sa gawas nga program. Then dito na sa Mountain View College after sa ato nga Sabbath School Congress. Wow, so nindot kayo. Yeah, amo na gina-invite appeal si Andrew ani. Si Andrew. Hopefully no. Muna ako ginapangilitawan ako si Awi nga isa siya ani kay taga Cagayan kundi siya. Okay. So let's invite Sir Jun, Sir Aiko, and Sir David sa atong mga viewers to be there sa ato ang accreditation program dito sa Mountain View College. Let's start out with Sir John. Okay, giimbitahan na mo ang tanan nga mga basketball enthusiast ug dili lang niya na katong gusto nga mahimong officials o gusto mahimong accredited SBP, tanan nga mga mahilig sa basketball. Karong 25 and May 25. 26. May 25 and 26. That's on a Sunday. Magkita-kita tas Mountain View College. Okay. Sir Aiko? Okay. Sa tanan nga interesado nga maging isang accredited basketball game official, giimbitahan ta kamo sa pagahimon nga accreditation, which is the national accreditation nga pagahimon sa Mountain View College karong pizza 25 o 26 sa Mayo. Daghang salamat. Okay, Pastor Davin. Sa ato mga interesado, palihog join ta aron matabangan nato ato nga church, no, sa ini nga mga programa nga din mahimo silang certified organizer, certified referee, table officials para nga ato nga basketball sa ato church, no, ato
mga kabataan-unan matabangan Ma-train na gyapon sila. Okay, your greetings, Oh, please. panimbaya sa atong mga panimbaya pamilya, sa inyong mga kaila. kaila, pamilya. Of course, sa inyong mga wife. Kay Mother's Month karon. So, on Sunday, the world is celebrating Mother's Day. So, i-greet na ninyo inyong mga So, sweethearts. una ta ni Pastor Davin. Okay, go Pastor. Ako gi-greet ako nga wife diya sa Bukidnon. Nag-attend sila karon sa ato nga federation, Ma'am Charm. Oh, mayong buntag niya ninyo. O ako usab nga friend diya sa Wala, Cebu. I love you. Amo na naman Charm. Amo, sikreto Secret lang. lang. Then ang ako nga friend diya sa Cebu, no, brother Sir Roy Inserto, no. Mayong buntag nimo diya. Bye, no. Salamat sa imong mga pagsuporta ning atong programa. Okay, Sir Seferano. Akong i-greet ang akong superior. Ato ang regional director si Engineer Gino P. Makapayag, ang atong regional director sa SBP. Din ang atong deputy regional director si Sir Lawrence Pastrano. Akong anak, ako si Wendy nga nakaroon sa Manila o akong son nga nasa Davao. Okay. Okay, good morning sa ilatan. Sir Jun, go Sir Jun. Yes, happy Mother's Day sa tanan ng mga nanay o mga mami, mga mama. Especially to my wife, nga niya karon uban ako din sa Oy, happy Mother's Day sa wife. Okay. Okay, daghang salamat and once again, happy Mother's Day. Okay, happy Mother's Day sa tanang mga mama. Well, mga kaigsunan, alas 7 na usab ang takna sa atong mga orasan. So, mauna siya ang panahon nga kitang tanan mo duko sa atong mga ulo, mangayo ta sa Ginoo og mga blessings og magaampo ta alang kaniya. Aniya nasab kita alang sa atong 777 prayer. Ampo, aduna kita'y pagabasahon gikan sa balahang kasulatan na makita sa Mateo Kapitulo 21, versikulo 22. Nagayon dinhi sa tanang mga butang, bisag unsay atong pagapangayoon, tuuhi nga kini inyo nang nadawat. Ang mensahe mga kaigsoon mga kagalaan mo sa nga sa matag panahon nga kita magaampo, atong tuuhan nga kini ato nang nadawat, kay kini atong madawat. Magampo kita. Dako ang among kalipay o Dios sa kagawasan sa pagtuo na imong gihatag ning nasod namo sa Pilipinas. Dako sa ang among kalipay labi na sa pagpahinungod ni ining bulan alang sa mga inahan. Sa ilang mga sakripisyo sa ilang panimalay, sa pagpadako sa mga kabataan, sa pagsuportar sa ilang mga kabataan sa emosyonal, financial ug espiritual. Among gihatagan og dakong pagtagad ug pag-ila ang pagkaimportante sa mga inahan. Salamat sa mga panimalay nga imong gipadangat kanamo nga kiniusap makahatag og kontribusyon alang sa kaliguon sa among komunidad ug sa among nasod. Ug salamat usab sa mga televiewers nga sa ilang pagsubaybay na ini nga programa makadawat sila sa daghang mga panalangin gikan kanimo. O Dios, magapanalangin ikaw sa matag panimalay nga among ginarepresentahan nga ang kalig-on sa relasyon, ang kalipay ug ang kalinaw among matagamtam. Salamat nining tanan nga imong gihatag kanamo kay kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen.
Good morning, mga kapaglaom. Anian na usab ta din hidapit sa Dampil Lagunglong, Misamis Oriental alang sa atong Bible Beats. Ato pangutanon ang atong mga kapaglaom kung giunsa pagpildi si Gulayat ug kinsa ang nagpildi niya. Giunsa pagpildi si Gulayat, kinsay nagpildi? Si David napildi si Gulayat kay Yanggi igo sa Lambuyog. Kinsa may nagpildi ni Gulayat? Wala ko kabalo lagi. Oo. Wala ko kabalo pili ko Gulayat. Wala ka kabalo. Wala ko kabalo. Kaila ka ni Gulayat kana sa Bible. Katong dakong tao nga gipildi dito sa gubat, kinsay nakapildi niya? Wala kabalo gada na. Na ay ambot gig. Bago pa ko nag-Bible, nakuan na bunyagan. Bago pa? Oo. Wala. Pero kaila ka ni Gulayat, katong dakong tao nga gipatay siya. Wala sen. Si David. Gituyok niya kato yung lambuyog, iyag hapak, iyag naigo sa bato yung ulo. Si David. Ano man? Ipili ni David si Gulayat kay nagampo man siya sa Ginoo. Kagisugo siya sa Ginoo sa pagpatay kang Gulayat. Giunsa siya pagpatay? O giplantig siya sa bato. Og naigo ang iyang ulo og diya namatay din si Gulayat. Si David yung nagpatay ni Gulayat. Giunsa man siya pagpatay? Putla siya sa iyang buhok kaya dayon birahay sa bato iyang mata nabuta. Si David giunsa man siya pagpatay? Lambayog. Si Gulayat mukha na ang ipildi ni David. Giunsa man si Gulayat pagpildi? Ang iyang kagaho mo iyang igamit. Mga panahon pa ni kuan, mga espada. Wala na ko kabalo kung siya nang patay ng Gulayat kay nusinti man ko itong inagayon na. Si David. Giunsa man pagpatay? Si David, si Haring David. Ngano, giunsa man siya pagpatay? Gilambayog. Mga kapaglaom, mao gatong tubag sa atong mga kaigsuunan dinhi sa Dampil kung giunsa pagpatay si Gulayat o kinsa ang nagpatay mao si Haring David. So dinhi sa atong segment ang Bible Beats. Good morning, and good morning. Aniana sab kita sa atong segment. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning. Happy With us Sabbath this also. morning, ang atong pinalangga, ang paborito sa mga batanon, ang atong Pastor Wendell Serrano. Salamat. Now, active siya sa ato ang Happy Family Seminar. Yes. Especially sa pagpalig-on sa atong pamilya, sa mga magtiayon. Sayang lang kay katong nagkuhan siya dito sa SPUC last dunyaging semana pag yun. Friday na ako nakabot. Sige lang, napa may second round guro or third round or many more rounds. Of course. Actually, kani si Pastor, like usually, di per me magid kag Happy Family Seminar sa Iligan Pastor, sa Central Church. And usually, ako say mag-appeal or say mag-song leader. And then, makita na ko nga daghan gid kaayo ang mga tao, mapuno gid amo ang simbahan. Puno, gyud, Dili Permi. alang kay butan-aw ni Pastor Serrano, pero alang sa mga mensahe nga gitagana sa iya ha, alang sa atong mga magtiayon o katong mga naghandom pa aning kaminyoon. Now, Okay. Pastor, mangutana mi sa imo ha, unsa ba kadaghan ang mga tawag, mga counseling, Yes. nga abot Yes, sa imo Pastor. ha? Abot sa imo kada adlaw or kada Oo. week or unsa ba kada month? About sa kaminyoon. Pangonsulta. Sa karon nga naanak ko sa retirement stage, ang akong ministry nana sa Facebook, nasa internet, multimedia ug na. sa akong telefon. High-tech na ron. Ang akong telephone is 24/7 na siya open. Dayon usay in the wee hours na manawag, maghilak. Nga, very serious. Basta gani, mga wee hours na gani, nahibalog og serious na. Serious na siya. So na mga ingon ana. So, kasagaran amo tawag sa imo babae o lalaki, asawa o bana? Bisag lalaki, bisag babae. So, it's nice no nga ang mga lalaki na karon mo admit na po sila nga nagka-problema Open na sila. po sila. Okay naman ba kay lalaki man lang istoryahan. Okay. Iya ilang masumbungan kumbaga. So speaking of kanang ginatawagan ka Pastor, unsa ba pwede ba natong
isa ni Like one problem, iingon Pastor. Cite ang one problem. imong number kay basi na ay Ah. gusto pod or unsa lang sa amo lang sila mo contact para amo lang dayon silang ipasa sa imong ha, Pastor. Maybe sa Facebook. Wala problema. Sa Facebook, sa mga personal message, Okay, na daw. very horrible problems na sa akong So madawat. pangitaon lang nila si Wendell Serrano dito sa Facebook. Sa akong Facebook, Facebook S&S Media Ministry. S&S Media Ministry. So kinsa katong naay mga problema, pwede nato to nga i-private message sa S&S Media Ministry Yes, of sa course. Facebook ninyo. I'm sure that Okay. can, Pastor. Talking about issues sa family, no? Pastor, na ako dre 3 pictures. First picture. Nga akong ipadiskussan sa imo, you have to comment on it. Sige. First picture, kani sa uwing. Okay, first picture. Okay. What is that? Favorite kayo ni sa atong mga... Murag wala mo. Ah, Aka na. mga... Actually, ang gahawid anak favorite po na niya. Muna siya ang number 1 cause sa mabilarta, magsakit atong dughan. Okay, comment on this, Pastor. Ako dili kayo ko tug si Baybay bitaw nga na, but usahay maka tanaw ko kay kining akong asawa so makatanaw man pod. Ang akong komenta is like this. Medyo taas ra kayo ang segment sa infidelity diha nga istorya. Ang tuyo tingali sa naghimong istorya ana paghatag og leksyon sa mga tawo nga limbungan sa ilang kaminyoon. Mirror Pero siya. para sa ako murag nataas ra kayo ang segment sa limbong. Unya ang pagkaluyal noon sa babae sa asawa, Kajudra. murag ni gamay ra noon ang segment. So ang natabo diha, ang limbungan nga mga bana, mo ilang paborito ang segment sa mga limbong. Noon ay ako nakita diha. No, siguro a lesson for us to learn po no nga sa marriage life nag yung mga trials nga moabot and kani man yung mga Adrian na ba yung mga Adrian din ikaw wing Adrian ba ka wing? Pero nako Okay. ihatag nga tambag para sa asawag bana. Okay, yes, Pastor. Di ko magtudlo ninyo nga mahimo mong siluso sa inyong asawag bana. Pero ang akong tambag mao, ayaw ibutang ang imong bana sa sitwasyon nga pwede makalimbong nimo. Ayaw po ibutang ang sitwasyon sa imong asawa nga pwede makalimbong nimo. Broad kay to ba? Kita ra ba na natin yung mga bana? Ikaw na kay asawa. So ay butang ang sitwasyon nga na Pwede makalimbo siya. makalimbong. Okay. Kaya walay tao nga tarong sa panahon nga dunay sitwasyon nga pwede siya makapaglimbong. Guard to guard yun, Like, Tani. actually, kay kumutanaw taan ng television, di ba mura kay tagmasapot, pero in reality, posible ba yun nga sa Yes. tao na agi mga kahinaan. I say you should be vigilant kung mutanong mga inana. I don't watch that, pero you should be vigilant. Isa pa na ko ka-friend, ingon siya nga, ang kana daw pagtanaw ana nga salida is mura daw gakaon pirmi og baboy taga-adlaw, Pastor. Kay High ngano blood. daw taga-adlaw high blood. Well, next Yeah. picture. Ouch! I tried that. So unsa na siya, Ate Charm? Na-feel ko na before. Sa pagkakaroon, di ba na ba sa Bible nga train up a child on the way he should go? Then na po, unsaon na to ang pagdisiplina sa kabataan. Pero sa atong balaod karon, Pastor, bago lang ni pasa ang anti-bullying law in which nga dili ka pwede musipat lang gani sa imong bata or dili ka pwede nga musingka sa imong kabataan. And napod tay child-friendly act, di ba, sa VAUSI, Violence Against Women and Children. So dili na ka pwede kurot, di ba? Di na ka pwede magkuhan. So unsa may atong stand ani Pastor as a parent, kumbaga if we here would like to become or mahimo na naming parents someday, unsa may among stand ani man mi sa tunga nga pwede ba mi makakurot gamay or kay ingon ba sa Bible nga inani ang pagdisiplina? Para kanatong mga ginikanan ug lamay na kanatong mga Kristohanon, naay ginaingon, unsay gitugot sa gobyerno nga gidili sa Biblia, ang Biblia mo'y matuman. Unsa po'y gitugot sa Biblia nga gidili sa gobyerno, ang Biblia gihapon mo'y matuman. So ibalanse nato na kay balang kasulatan nagatugot nga doon na tayo disciplinary action sa atong mga kabataan, labi na Hari Solomon. So ibalanse lang na nato siya diha nga pagkastigo sa atong mga bata, dili pagpahungaw sa kasuko, dili pagpasakit kaniya, kung dili pagpaamgo nga ang iyang binuhatan, wala masubay sa nagakaigo.
Nakita gyud nato ang difference sa behavior sa itong mga kabataan karon ug sa una. Agree. Grabe good. Pero ang bilyagay matuman. Naka-remember pa ko nung one of the seminars I attended before nga niingon tong speaker nga you have to pray before you spank a child. And you have to bring her or him inside a room nga exclusive lang for him or for her. And I did that to my brother. And effective siya kay... wala pa ko lagi child. No, nindot kayo siya nga. Ato bitaw sa kwarto, then imong yung puan. You have to ask him, nganong dapat ka i-punish today? Nga, maubitaw nga ato bitaw mga schools is na ay prayer room. So pag makasabaan, ato dito og prayer room. So in ana na. Pero kasagaran makita na ito labi na sa mga katawang ang bata, sigit-sigitan nila, nagkataw. Of course. May ubos mo na sila. Okay. And Pastor, naputay third picture. Okay, third picture. Yes. Okay, hey. Unsa sikreto sa long-lasting relationship, Pastor? How long are you with your wife na? It's almost 50 years. Happy na ang golden wedding Happy na. anniversary. GW, happy na. Okay. So, Congratulations, Ate Pastor. Char, pila na mo gani katuig? Happy na po. So, tinanga, zero na lang ang kulang Zero. para Okay, mag-equate unsa na mo. sikreto sa long-lasting relationship? Well, sa akong nakita is working together and going together. Working and going together. And then open communication. Open communication. Open communication. Kinahanglan na yun i-close. Sige. Now, speaking of, Ate Charm, na daw tayo problema. Yes, natay problema karon kabuntagon mga kahigalaan. Parihara gyapon ni sa una na atay Dear Panimbaya segment. Alright. Paborito ni Dear Panimbaya, good morning sa inyo tanan. Ako mangayo sa inyong advice. Ganahan ko ani nga part sa Panimbaya kay mag-guide ang mga batanon. Na ako'y ganahan nga sutor nako, pero dili ganahan akong mama sa iyaha. College graduate nako, pero wala pagyapon ko'y uyab. Gusto na unta nako siya sugton, pero ingon akong mama ay hara if makatrabaho nako. Pwede ba ko nga supakon nako akong mama? Glizel. Okay. Pwede ba niya supakon ang mama, Pastor? Glacial, sa dili pa kumuhatag ni Mugtambag, unahon ako pahinumdum ang mga ginikanan. Mga ginikanan ayaw mong kalimot. Kita kung sa building construction pa, scaffolding lang ta. No? Dili maayo ang usa ka building nga sa kadugay na ang iyang damba na alang gihapon. So mga ginikanan, dili nato itratar ang atong mga bata nga murag baby lang gihapon. I learned a lesson karon lang bago. Ang akong anak nga Minyo from Australia nag-abot sa balay. Niya one time anang gabi niya siya pa pahulam ko nagyawe kay makikita ko sa akong friends gabi na. Ang mama di gyud ayon mapugnan siya. Anak ha, ayaw baya gyud kaayo pagpagabi Ang tubag sa akong anak nga Minyo nang yun sa mga dili ko 16 anyos ang panuigon. Naay mga ginikanan nga very overprotective. Sobra ra gyud kayo. Mao nang gingon ako mga ginikanan, please. Scaffolding lang ta. Pag makabarog na ang building, gupo nang scaffolding. Okay, so moare ko ni ining maong si Glazel. Okay. Murag akong banabana nimo. Murag gikan sa kindergarten paingon sa college. Murag naargyo ka gapuyo sa imong ginikanan. Siguro ang eskwelahan dol ra kaayo. So ang akong punto mo ni, dili ko magtudlo nimo nga imong supakon ang imong ginikanan pero buhata unsa ang labing maayo. Can you imagine college graduate ka na? Unya wala pa kay uyab. Nanay ng uyab, nakagusto ka pero ang imong ginikanan dili gusto tungod kay walay trabaho. Mama ug papa please, ang gugma ayo gihulat nga ang imong anak na ay trabaho. Kay kining gugma mo pitik ni bisag way trabaho. So ang akong tambag ni mo Glacial mao. Pwede ba nga mangita kag trabaho palayo-layo sa imong panimalay? Kaysa diha nga makakita kag trabaho nga layo sa imong panimalay, doon na kay sense of independence. So ginikanan please, establish sa imong anak ang the sense of independence. College graduate na, please ayaw hikti ang imong anak.
ipahungaw ang iyang pagbati. Ipahungaw ang iyang pagbati. Nadaghan gid gaingon nga ay ang mga parents na, uy, dili sa mag-uyab kay mahuman sa eskwela. Pag human sa eskwela, dili sa magtrabaho sa. Daghang extension. Oh, pagtrabaho, naman sila. Hurot na. Wala nagliniwan. Well, Pastor, thank you so much. Kayo, Pastor. Para sa imong mga greetings, Pastor, si Ma'am siguro, Well, karon. unahon ako greet ang akong asawa. Ingon nga Mother's Day, Mrs. Serrano, thank you for being the mother of our 3 children. Okay, napakay mga greetings, Pastor. Greetings na ako sa akong mga anak nga mga mama karon. Si Rainbow nga naa karon sa balay, si Elma, ako sa i-greet, ingon nga mama na usab, kang Yvonne nga my daughter-in-law. Okay, thank you so much. Thank Mga you, Pastor. kaigalaan, mubalik pa ta diri sa Panibaya Panibaya sa sa Kabuntagon. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Ani gihapon kamo diri sa Panibaya sa Kabuntagon. Daghan pa kaayo nga atong greetings. Ngatong Oh, sige, paunahan ko. karon. Sige, go, Ang lovely. Panimbaya sa mga taga-Tablon Church, ilabi na kay Elder Galvez, Elder Bungabong, Elder Sumuhid, ug sa tanang mga members, happy Sabbath Day, and greetings to Diaz family and Salvado family. Matamis na kabuntagon ninyong tanan diha. Okay, greetings sa atong mga pamilya karon nga naa diri, Pagapong family, naa sila karon, Almuiti family, og sa Jumok family, naa sila karon nag-support sa ilang mga kabataan. Happy Sabbath kaninyong tanan. Happy Mother's Day to Mama Miriam, to my sister Merlin, to my wife Lang Lang. Happy Mother's Day from Daddy Lupot. Happy Sabbath, maayong buntag, panibaya ko sa Orion's Echo, nga naa sa Lumbia Church. Attend sa Federation, salamat. Good morning, akong panibaya to Bingbing Larong and family. Also, to my beautiful friend, nga na-miss na kayo nako, si Fe Gatilio. Og sa akong mga kauban sa Lilina Sauna, happy Sabbath sa inyong tanan, and God bless you. Good AM ug happy Sabbath diha kay Sis Joy Lintero, Lilibeth Sarmiento ug kay Loida Handayan kauban sa ilang mga pamilya from Buena of Opol. Panimbaya diha sa ilang Palang, Dimple, Adong, Jack, Pojing, Dennis, Ken ug sa among mga langga na si Putit from Mommy and Dada. And happy Sabbath to our mother Concordia, Kapilitan and to Inday Himayli ug sa iyang mga anak sa ila Ruby ug Liceo, kay Gaga ug kay Johnny. Panimbaya kang Javan Alibangbang family ug Muego family. Panimbaya pa usab sa Bailado family. Og maayong buntag sa tanan. Greet me sa mga kaigsuunan sa Tinaw Church. Ilabi na sa maaptikon nga mga batanon. Og sa Tahaynon family diha sa Barangay Kibanban. God bless and more power. And Mabaylan family sa Purok 4. Amot asa ning mga Purok 4. Og kang Rubin. Greetings coming from Dondon. Okay, panibaya na ako, akong brother diha nga nagtan-aw sa Cambridge. Duin, si Milan, yung asawa, si Bon, si Tia, ug si Koy. Og sa akong duha ka mga kabataan, si Vincent ug si Miko. Og happy Mother's Day day. Oh, happy Mother's Day kang tata. Alright. Okay. Manibaya sa atong mga viewers kay Giselle, Mauricio Namukot, Dadang, Angelo Cordova, Berlito Cordero, Beverly Regidor, Lorena Labadan, Ladao family, Jay Allison, Lucrino Malong, Minerva Macabugso, Martin Cabeza, James Bustamante, ug sa tanan. Thank you very much for always supporting Hope Happy Channel. Sabbath to all. I-greet ako Pastor Dorwin Lahot and family dan hapod sa Balingwan Church ug duha. Dinha mi magsimba karon from Bogart and Panimbaya diha ni Shasha. Nga taga-Spook, happy Sabbath sa tanan from Brad. Mainitong Panimbaya ug malipayong adlaw ipapahulay sa tanan member Bunbon SDA Church ug sa among church Elder Tatay Cesar Sasarita and family from Buboy Ramonal. Panimbaya sa tanang Ocan family and Tayabas family. Greetings coming from Leo Fox. O Kandag family diha sa Upper Carmen nga naminaw karon. O sa Golden Minor Church diha sa Golden Association. Mga kaigsunan, daghan pa kaayo atong greetings sa tanang mga nangag-birthday. Tanang nangag-birthday karon. Bonbon Ragas, happy birthday Bonbon. Thank you so much for Jose Salmo Palamini, happy giving birthday. us all your smiles. Okay. Ingaw na ko nimo. So ako'y magbuot kay ako'y last. Happy birthday Tia, akong pag-umangkon. Okay. Ug invite taon niya, ug imbitahon to niya makakaunta pero Happy dili, birthday. sorry na lang. So happy birthday diha Tia. Sa akong mama nga naminaw karon, happy Mother's Month ma. Sa Mama Sally and Mama Margie.
Thank you so much. Kang Mr. and Mrs. Flores, nagtanaw sila karon sa tanan nga mga taga Central Church, sa mga diakonisa, sa mga elders, sa youth. Daghang kayong And of salamat. course, dili na to kalimtan natong sponsor for this week. Yes, thank Mr. you for and your Mrs. generosity. Almighty, thank you so much sa inyong sa paghatag ka na So, mong dili na support. tayo Og ito, nasuko ginatong na floor ang director, atong floor Di dapat director. nila na siya ma-stress. Sa tanang mga viewers, no, after every panimbayagi, kasubo yun na mo nga naagyud mi madawat nga text nga lain kayo mo, wala ninyo basahan mo mga greetings. Sorry gyud kayo. Maning kamot mi, kauban ni John Sir og sa Hope Channel nga mga staff nga maka-provide ta og software nga muagi na lang ninyo mga names sa screen. Kay dili na mo makatahan og basa. Daghan pa kaayo we have. By the way, for now, doon na mo pwede na mo na basahon. Okay, doon na mo reaction, opinion sa atong programa sa Panimbaya, mo dawat mo ani. Og ayaw lang mo kasuko sa inyong mga text kay mga buutan biya midri, libi na ni floor director na to. Okay. So you end the wing? Okay, So thank you sa so magbuot, much. ayaw sa palag ni Andro, akong greet si Andro, si Tanan, diri nga naa sa studio nga mag-andam sa pamahaw. So, ayaw kalimot nga ang usa kaliso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pikigdait. Pagtinabangay ug pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog ug himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa samang takna, diri lamang sa Hope Channel, alas 6 nganto sa alas 7:30 sa kabuntagon. Diri sa atong programa, Ako? Panimbaya sa Kabuntagon. Ako si Charm Pamisa Sineneng. Ako si Awing Edwin Indino. Kini ang inyong kapaglaom si Lovely Rose, si Poet Gulfan. Daryl Ligtin, kanunay kaninyo. Naga. Panimbaya sa Kabuntagon. Dagan pa greetings na. Panimbaya ka sa Happy birthday, Uncle Luloy. Happy birthday. All the way from Chicago, Illinois. Happy arrival and happy Sabbath. Mga parents sa atong kwan. Spirit Fruit, happy O ang birthday. atong floor manager nga kaslo na karong Martes. Martes. Si Ma'am Marlene Maurice Imbita sa kami. Central Church celebrating her birthday today. Happy birthday. Mama, happy birthday. Happy Mother's Day, Ma. Panimaya Corazon sa Ligumba. Okay, bye-bye. I love you all. Mama Annie and Yorina, happy Mother's Day. Happy Sabbath. Gawin squeeze on. Salamat ang pinaka-mama ever supportive Mama Geraldine. Oh. Conte Galvez, happy Mother's Day, Sako, Mother. We love you. makauban. And it is yung everlasting fellowship sa Opo Church. Wala, gid Kay may Brian kaya. Pamisa and Lempo Salman. Sabbath and regards ko sa ato ang Happy Sabbath everyone. God bless you all. Bye-bye. I love you all.